everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ande. Ande. Ay, dali oy, kay may nangita ka nimo. Ha? Kinsa man ang inday? Aw, dali lang. Kay importante man ang niyang tuyo. Ali, sunod na ako. Kinsa ba na, oy? Sunod lagi ay. O, lagi. Ay, dali. Ah. Nara siya ay. Andi, Oh, salamat nga. Nagkita na kita. Ug luwas ka. paabot ako. Kuhaon akong kutsili aron patyon tika. Andi, Pagtsur, day. Oy. Ay, Chris. Dong, sibat na lang, dong. Pagdali, dong. Pabutang mabalik to sandi, dong. Magkuha man ko to siya kutsilyo. Aron dong gabon ka. Dali, dong. Sibat, dong. Pagdali. sa may akong buhato ng inday. Musibat gani ka. Pagdali. Oo, nang inday. Ay, salamat din taon to, na. May biya na si Chris. Hain na mo to. Ha? Hain na ng inday, ha? Nakabiya na, ande. May gani kay biya siya. Kunwa pa, habwa yan tinai. Nga nung mauroy, oy, nga ingon man gid ni anak kada ko ang imo ang kalagot ni Chris. Ha, ande? Siya mo'y nagkuba sa kong pagkatao. Giguba ni Chris ang imong pagkatao? Saan sa mang paagi? Diya ka na ng inday. Oy, kadiyo, to sa oy, mapakunin mo to baga, ande. Kalain ba ining bata ang pangutan-on mo, sutoy maglakaw. Wag yun niya to baga ang akong pangutana. Hilabihan ka na ko siya kasuko na ko. Sorry, Andi. Sa magkausap pa, gusto kong mangayog pa sa ilo ni mo. Pero dili ka na maminaw pa na ako. Wala ko'y mahimo pa. Si Franco ug si Miss Babes. Naghilot na sa si Franco niya. Laim na akong kibati. Kibati ko kasi na da. Nasina ko kung anong gihilot niya si Miss Babes. Dili mahimo. Dili makiangayon. Di pwedeng maglagot ko niya. Siya mo'y muluwas na kus kauawan. Pinaagi sa pag-angkon sa kong gisabak. Di man sa tatong uwaw. Nga nangapamaplos na ko mo si Franco. Kausa ka matuod og tunay nga lalaki. Nakatuod siya nga akong gilot. Muhinay ko barog. Nakapaway naman siya. Miss Babes, gipalambuli mo maayo akong pagpati. Pagpati may kagawasan. Doon kay diligin may tabo. May punta ka na ako. Ahak may kimtang pulos alanganin. Diyan mo, Miss Babes. Ako'y gihimo ni mong instrumento para makabawas kang GC na nagpasakit ni mo. Ang naglimbong ni mo ug magbinyog laing babae. Ako'y imong giplantalya para makabawas kang GC. Hindi ko makabalibad ni mo kay gibayran ko ni mo. Saan ako yang o? Ipahimutan ko sa unlan. Buta na ako sa unlan. Ano po? Niyago po siya. Ahak ba ani ay? Asa na ka?
kuan Miss Babes kanang Gibayaran ti ka. Maong diha ka lang. Ayaw ko biyahe. oo, hindi ko biya. Giuhaw ko, Franco. Kuha ni kag tubig. Pagkuha. Okay, diha sa ka. Part. Uy, parta di. Nagdama kag bottled water. Para kang Miss Babes. Ade ay. Caring kay kang Miss Babes, no? Gibayaran ko niya. Mo ba? Tingaling ma-develop ka, ha? Part. Tingaling ma-develop ka. Sakitan ka lang, Franco. Part, Andy. Kinsa na malay mga mahani akong gisabak. Kung ma-develop ka, Miss Babes. Part. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Bitaw eh. Gibidoangan lang ti ka. Part. Lakaw na. Dadaanan ng tubig na to, Miss Babes. Okay, salamat. Diha na ka. Mura ko hanggaw. Mura ko hanggaw. Giam-aman ko lang akong kaugalingon. Gisungog ko lang si Franco nga siya mga mahaning akong anak. Unsa akong kaugmaon ini akong kahimtang karon. Salamat ha. Ay, pasalamat. Gibayaran ko nimo. Correct. Medyo gigutom ko ha. Gutom ka? Unsay gusto nimo? Gusto ko makaon og scrambled egg. Kadiyot, luto anti ka. Palihog. Ay, pamlihok. Gibayaran ko nimo. Oh, tuod ay no? Lala, sige. Luto ikog scrambled egg. Uy, hala, Franco. Hala, ikaw, manggoy nagluto diha. Usa may giluto nimo. Scrambled egg man ni nang inday. Bibi, ako na lamang diha, be. Nga no, magkamanampit na ko, oy. Para kang kinsa man eh. Para imo. Di, uy, para na kang Miss Babes. Gisugon ta ko nimo. Ay, maikaw tayo. Slow lang na ba kung Miss Babes, maikaw ta manugo nimo. Ha? Nang inday, tanan niyang sugo. Tumanon ako. Sulan ko niya. Sige, di na ka. Gutom ro to. Wala, nagtaliin taon. Kaluoy po. Gihimo lamang instrumento. Hinay-hinay lang. Dagma ka. Part. Para kang Miss Babes. Part. Buang ano. Duha gid emi. Ang say duha mo. Di ba? Nagpatuo mas Miss Babes. Nga nagsabak siya. Og ikaw ang amahan. Pinuwang na iya. Di na tinuod. Dili tinuod nga mabdo siya. O manggani. So kuhay sa imo kay tinuod mang imo, di ba? Franco, asa na ka? Gigutom na ko. Diha sa ka. Nabag na siya. Sige, Diha sa sige. ka. Huwag siya kapangagdan ako. Lamig kang muluto, Franco. Salamat, Miss Babes. Gusto kong muinom og juice. Juice? Sige. Magtimpla ko. Gusto na ako nga ang isagol nimo, dragon fruit, pinya o pipino. Para ma-maintain ang akong pagpa-lose a weight. Okay? I-blender ha? Regla daw. Binagsama ni. Huwag ni matingob. Ayaw pagreklamo, Franco. Tungod kay gibayaran ti ka. Miss Babes. Bagulbulan man ka? Aon sa man? Gibadlong kang Andy? Nga dili pa silbihon ako? Unsa? Basig nagselo si Andy nga nagsilbi ka nako. Miss Babes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.